swerte ko sa bunga gabi. Timing, wala si Sir. The best ko niya sa niya. May patigayon ko ni siya, the only one gini yung pagwapa niya sa bilog kalibutan. Wala sakit. Aba, mas pastanti sa bakuna. Pagkinis-kinis ni. Timing kaya ari si Sir. Sir! Pre, di meron na. Wapa blang patigayon mo sa akong blang kampiyon blang kutis porcelana nga makabayad mo ko bla pro ang sulit bla pre. Ikaw na ba? Ay, timing ka gid pre. Hindi ka magkabalaka pre. Ako bahala si mo. Hindi ka gid maginusul biskan 20,000 panibayad niya. Hindi mo pag-inusulan niya. Ako pa yung magpatigayon. Basta pre, siguro duha lang ya pre bla nga. Ang gwapa do artista bla do sa mga si Ann Cortez bla gwapa bla pre. Saan mo muni nga sitwasyon niya balaan kuya sir nga damo kaya kwarta. Hindi ta kaya magpatigayunan niya budlay sa dason hindi kayo makaliwat si mo ya. Siyempre, ang mga tabang bla sa akon pre, kung ano ko ka prisko, mas prisko sa bla pre nga do kanami bla sa pang pagpangamot mo parang bla nga mabatyagan bla nga do gabatyag ka na bla bisan. Kilala mo ko ba sir damo kuya balay ang patigayon nga wala na paslawan. Mga gwapaan niyang napatigayon kuya nga makaliwat kag permi. Ang babae ko tuya halin pa tuya dito ya layo pa ning halinan niya mo. Ga sakyan niya nagsakay pa sa barko. Tapos sa barko, pero plano pa niya kag balaan niya abot gid sa bong niya kag amo gini ang gipreparar ko sa imo. Excited yun ko subong yung pre makakuha sa babae pre nga ang ambag sa akon. Hindi ko katulog pag ambal mo. So gusto ko subong makita pre. Oh, kalma lang. Kubala, relax ka lang. Basta Oo ikaw bala. So, ako bala. Pre, wala ka ba no, pre? Ara na siya sa sulod sa balik sang salakyan. Ginpa-airconan ko na para hindi obalasan. Manbalaan ko yung taypan ginaya. Di amag na ba ako sa imo? Basta taypan ko bisan pila pa ng presyo ya. Bayrang ko na basta gasali ko si mo ya pre ang basta ando presko gi pre ha. Ara na dayon amo na gani agi pasulod sa salakyan kay air conditioner mo. Kag siya man mismo nagambal nga sa aircon sa ibutang. Kung amo na lang tahon ta kung balaan ko hindi mo na pagpangindian. Sige pre, total temprano pa. Ipakita na sa ako ng uyab nga Okay, taon nakata. pre. Sige pre, gusto ko sa makita pre. Oo lantawa Excited bala. ako, excited. Lantawa bala kung makita mo. Ano to part tao? Ay, ano to sir? Pugar. Ano si pre man yun? Tapos na luwin do aswang to nakita ko do isa ka manikin sa mall nga do ginapisto man na to pre Hindi man. sir panunukan mo na Syria. Lantawa bala Yes, sir. sir, in demand ko sir. Ito kalain ka dyan, ito ginabagat kuya pre. Pangatsagot mo mga balita mo bayin na. Ay, di po gama, Ako tiliwis. sir. Amo na yatag mo sa ako ka tiliwis pag babaloy na sa ako, no? Bibitiyan ko kasi parang hindi alam ko nila makadto diri para ma-meet ka lang. Pero mo, prima, ano ning istorya, ta prima wala gini kon ang bamong kapagwapa, kinis-kinis, do artista. Do mga maid man na sa mga pelikula, ya tsura naman gwapa pag gani ido namo sa balay to prima. Wala mo ano lang sa ito yun. Tulak mo lang pisli. Ikaw mo lang lang siya nagpisli sir. Teka, hindi pa ko yawbog, ya Sige na preyato yan. sir. Kung hindi ka sir payo, unta ka sir. Lang, okay na ko. Atagan ta lang Ang kapiliti mo. 20k, mo ko na lang 5k sir. Abis Okay, na aram mag-treat ka, ha? Ang istorya mo lang kulang ni. Ay, hindi ko na iya-preya. Siyempre, lain na pangita ko, primo. Mag 5K offer ya sa akon. Imu ko na lang Sir, 3K. 500 na lang sir. Ano bo? Di basta kung ikaw patulang ko sa 500, total dako ng save ko pre. Gaan ta ka tip pre. Ikaw gusto ko ya sir. O gani ako Bay na bugasa lang sir. Ha? Hindi ka tagid sir. Total bay lubugas ay tanawab lang auray bro sa mga aruyo gatindog sa kilidalan dabla pre. Di si mo sir, hindi agad sir ha. So ka delikado pre ba? Hindi kaya dya. Tilakat na mo, pud na lang ko pre. Ako na bala pre. Sunod. Ako na. Hindi ka pa. Ako na bala. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au!